Hi guys, good morning. Sakit akong ulo. I'm not feeling well. Charot! Bitaw. Kitang ebidensya. Ako ligo ba? Sakit yun akong ulo. Ano naman yan? Tabang. Hi guys, nahuman ako pintal sa akong dagway, nakailis na ko pero gipaningot ko guys kay nagdali-dali ko. Si Cindy nag-message na sa ko, tara guys, tara. Anto na to si Cindy. A few moments later. Hi guys, Malamig Central. Nani sa nani pa sa iyo. Wala ko naka-vlog sa mamaha ko guys. May baboy na rin sa train. Isang dalagang Pilipino. Isang dalagang mag-interchange na. Mag-interchange guys. Oh, dagang king tao no. Dagang king pasahero. Pila po. Dito sa hagdanan. Dito may ari sa hagdanan kay walay traffic. Every day ni ingon ani diri sa Hong Kong. 乘客请在月台往内体内候车，不要进入入轨范围或横过入轨。 Kana ni you see. Many people. Ayun, anak mo English guys. Karabaw English. Panahot na po. Kaya masakay na sa train. Ay, lang. At may mongkok para mag-interchange pa-central. Hi! Hi! Indo. Yes, Indo. You have YouTube? Filipino. Friend? Oh. And I speak English little lah. Oh, little. Sikit-sikit. Cantik. Cantik. Filipino nama ilong ah. Nose. Yes, no. Small. Small dong ilong pango. Ayun. A few moments later. Manood sa dali guys. Uy, nakita ko pa rin. Uy. Dali mga alahas. Halos ka lang dali. Pilipino. Manakata.
namin sa third floor. Ibag, labi ibag. Wala pa naman sin. Uya. Reaction na po. Tara, tapos ba yan? Muna nakagawas. Ha? Mag-load siya sa iyang octopus. Hi guys! Magdali! Magdali! Kakapon dyan, One Hood Central. 1 hour later. Ako nilag sa mong number. Ay, siya din. Sunod naman siya. Sunod na ito. Dahil na dali mo. Bukawis sa restaurant. Nindot naman ni organize. Hi, Sim. Dito bubot. Kapuya gulat sa mong number. Oy. Siya man. Ay, sunod mo sa iya. Pagdali na ka nanay basin. Limatawin ko. Lamig ka nang dito. Limong balay ba? Dito sa tumoy. Uy, kabali pa ka. Unsa akong gitanaw at sa mukha, uy. Di Pilipinas na dataan ng dito ni Bayba. Hi guys, nanami sa clubhouse. Nagpahulay. Nagpahulay. Kaya unya, mga alas 5, manaka nami. Mana kong dagway guys. Ug walay makeup. Naklaro na ang pakay, mga freakils. Init kayo no? Init kayo. Nagubo kong jacket. Bye guys! Bye!